Love. Dali ah. Oh. A few hours later. Bino. Ay, di ba, di nabit. Ay, nag-picture na. Pwede mong kapalitan lab. Mga na, basta nata sa mall. Laki lingkod. Alta isa. Ang isa. Guys, nanata sa tambayanan sa mga babae. Watsons. Watsons. Bye. A few hours later. Papagyapang kagawas. Napagyapang dandri. Ito yung number na to. Ay. Isalad na. Dali. Ano tayo baboy? Ikaw man ang ba? Nag-uban ang buyog ng baboy. Love. Dali ah. Alat na pod. So nagtambay ko dire kay mo lagi ni makawanta og asawa kay Wadtog Watsons. Dili pa makontento og isa ka Watson mo to pagbikas Watson nga lahi nga mon. Hintay na naman. Waiting pa rin. Sa wakas! Hi, ma'am. Taga ka, ma'am? Taga. Ako rin si Dave, ma'am. Basta ta, ma'am. Ali, ma'am ba? Ali, Drake. Get Other Essential. Salamat sa sponsor from Razor. Ang CEO si Felix. Brian. Wa pa ginabrihan, no? Unsa na? That other. Razor. That other. Unsa na? Essential. Essential gid siya para nako ng ano, akong mouse ga double click lagi iya. Char lang, original gid do. Sticker. Ay, gano'n din, no? Sa na sticker. Pag na signature ni Minliang. Sisi, ni hao ma siya fufun siya. Razor, that other. Duh. Kigilaw para magkagora. Kani, ibailo na to. Gilabay na to. Ni hao ma siya fufun siya. Akong gift ni mo. Open. Dali. Mabatan sana. Pilot. Pilot. Ito din na. Ito din na. Ito din na. Ito din na. Naroon tayong giveaway. Dali.
Ah, Dalagi pala sangyup. adik magkagsangyop. Kira sa mga yung gift. Kiss ko. 你好吗？社夫妇是啊。Abot sa Cagayan. Ito yung order. Okay. It's 5:50 a.m. Abot mi Cagayan. Kuha mi ginis o karon. PSC? It's in the day. Morning everyone. Here at Macdo. Ikaw madunggan eh. Good morning! Naman ka? Here at the PSC. Okay. So, unsa may update sa PSA Lab? Need magpa-appointment. So, need na magpa-appointment online. Pero i-try daw kasi girl. Huwag na nga doon pag COVID nun. Kabalo. Daw, B. Online appointment ka. Yes, I'm scheduled on 15th and it's packed. Withdraw na lang sa amin kay... At is. Try na to sa PhilHealth. Basig, di ka punta ka kuhaanan sa PhilHealth. Pakali kita. Balintag PhilHealth. Let's go! Karon, nanami sa pag-ibig, diri sa Pure Gold. So, kung di pa siya open, maglinya ka diri kay magkuha ka og number. Number ay pakita. Number. Nagali kay dili siya pareha sa SSS ba? Dagan magutaw sa SSS, no? Yes, pero Convert so? number code din siya. Naon na to karon sa ban? PhilHealth kung sa dagat. Ako man din, pa-laboratory pa ka. Kalibangon na. Mura na bagong sa kabibyo itong kaon. Magta. Sa PhilHealth nakalab. Fill up na kanya. Lab. Naman ka. Naman na kagagot. Yes, Alright. what's a success? Ito na to. BIR na po yung sunod BIR. BIR na mi. BIR sa Cagayan. Time check. Napit na food to. Nakasat sa Hawking pero KFC mga kanon. Yes. Kaon na. Because walay. Mga haggard na kayo mi. Alright. Ni hao ma 社夫妇吃啊